안녕하세요. 안녕하세요. My name is Teacher May Anna from Palfish, and today's video we are going to talk about how I joined Palfish and what is Palfish. Palfish is an online teaching. Sa kadaghan karon nga online teaching, usa na ang Palfish. But ang nakanindot sa Palfish is mag-teach lang ka through sa imuhang cellphone. No need laptop or computer. Sa cellphone na gani mo siya, i-download nimo ang app. Then after that, makita nimo dito ang basic information nimo, kinahanglan nimo i-complete. Kung naa kay TFL, mga certificate diha, need good na siya. And then, interview, quiz, certificate, then, successful nga application. So, diha natin nga matawag og OKC teacher. OKC means Official Kids Course. So, para sa ako, as a first-timer, nagtanaw ko sa YouTube. Nagtanaw ko sila mga reviews kung unsaon ba gyud pag join sa Palfish. Now, ang Palfish is need og background. So there is akong background here. Kita ni. Kani siya gipang kinahanglan nimo creative nimo nga kuan para nakay matawag nga nindot na. Ang Palfish nindot siya kay ang ilang background dili kay ingon daghag mga ani. Kung pwede lang is Palfish nga logo, then name nimo, and then mga top toys like dogs, cat, mga stuffed toys ninyo. Kung pwede ninyo magamit, ipang-display ninyo, makita ninyo para makuha nimo ang atensyon sa imong estudyante. Mo ni purpose sa imuhang sa imuhang background. And then, once nga mag-interview na ka, mag-join na ka, mag-schedule na ka og interview, imuharang ikuan dito, i-click nimo nga, so after this pala kanang ako ang ipang screenshot kung unsay mga procedure nga imong buhaton, and then sa ako ang review sa ako ipakita ang review sa ako ang video sa akong pag-interview. Naa siya ma-record imuhang pag-interview dito. So back to ko ta. So ang need nimo pag once nga mag-interview na ka is color blue, any color. So ang gigamit nako kani color blue pag interview. And then sa ilahang mga needs, ang mga needs nimo, mga props nimo is need nimo ang nakay mga props nga needed sa Palfish like this. Gihimo nako ni siya kay nakita nako sa YouTube kung unsa ilahang mga gipang buhat dito. As a first timer, wala magud ko kasulay, gi-recommend rin siya sa akong cousin kay isa siya pud ka online teacher. And then kaning inani star, I'll give you star. Mo na imuhang ipang points nimo ni siya sa imuhang estudyante once nga mag-interview ka. Taga nimo siya mga points. So if online teacher ka karon, then mo join po kag Palfish, then imuha lang na-share ka ng mga basahon nimo siya dito, mga guide niya nga mao na imong buhaton. So ako first time jud nako nga maka-interview ginato, kulba gyud mga bayit, kulba kay siya, wala jud kabutangan sa kong kulba kay
imagine lang kag naay estudyante nimo nga imong kaistorya, my God, mura kag menion. Bitaw, ang kabutang dito is mag-imagine ra nimo nga naa ka estudyante, it's either 3 to 5 years old, ana gyud siya kasagaran. And then about sa ilang mga props, nag-search, wala kay ko kakuan sa ilang mga props nga about ani. Makita ninyo siya dito, inig mag-interview na mo, kani, as, ang ihang name ani is Paul, dito. And then, needed ninyo ni, and then, oh, what is this? A monkey! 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 Oh, that's great! And then, meow! A cat! Wait, napati siya isa diri. Nani, ihatag sa inyong estudyante para kuha sa atensyon. Kung mas naamoy mga stuffed toys bitaw nga makakuha sa iyang atensyon, kana pwede po na siya like fish, like unsa para ma-attract gid ang bata bitaw sa muha, dili mabaling ang atensyon. Kay as young learner, medyo wala pa na silang kuan man good, kanang distracted pa sila sa usa ka butang. So kinahanglan nimo siyang engage nimo siya, ma-engage nimo siya nga maminaw sa imuha. So kani bird, nose, what is this? Oh, eyes, mouth. So mora to siya ang ako ang mga props. Then makita po ninyo to siya dito sa pag-interview ninyo, kinahanglan to siya makita. Sa first ninyo nga pag-interview, sa akong experience lang ha, na dito is mukanta. Pilmero ninyong kuan is mag-introduce sa inyong self first. Like para sa akong gibuhat is, hi, my name is Teacher May Ana. Teacher, pakita din ako ni siya, Teacher May Ana from Philippines. And I like to travel, and this is my background, and I have here a stuffed toys. Oh, dog! Nakagipakita nga stuffed toy nga dog, ana. Then ipakita po na ako nga gikan jud kog Pilipinas. Para I love my country good. Ano to kung kuan? Tara. Philippines! Yay! And now, we are going to start. Pag nga nag-start, dito na. Mag-kuan pa kag, parang i-circle pa nimo siya. Itudloan nimo ang bata. Circle! Ana. Kay, ikaw man mismo good, mag-circle ka dito. So, imo na siyang i-circle, then kinanglan magamit jud mog sticker. Na siya i-download ninyo this mo mag-start o ganang interview, i-download ninyo to daan tong sticker dire sa kilid. Na siya sticker. Makita na to ninyo dito, i-try lang before mga 15 minutes or mga 10 minutes after nimo na mag-start. Kinahanglan jud nimo i-download like bubbles. Pakita na ako kung screenshot. Dito. Kung giunsa to siya. Kung giunsa na ako pila ka kuan 20 page siya. My gosh, bayit 20 page. Kinabahan ako, marami ng pawis, char na nabuhat. So kinahanglan kuan lang jud ka. Fighting lang yun. Until now, gapaabot pa ko nga
ma-verify nila ang sa ako ang profile is still verifying ra gyapon kay ang akong certificate ambot sa kuan basic information katatak na siya pass, but kinanglan pati ngalig i-verify akong certificate kay wala pa jud siya ingon nga verified na nakatatak. Then sa ako apong pag-interview hangtod karon mga pila na to siya ka noon semana, pero okay naman siya as far. Ang nakaapan lang sa ang ako ang part is atong time nga nag-interview ko naadi ay koy tulo ka estudyante nagpabook, and then wala na ako siya gi-open na magud nako daan ang akong slots. Basta once nga ma-open ni mong slots pwede ka makatudlo pero free talk lang. Okay naman nung na siyang free talk, mas dito siya ang free talk. And then wala man gud nako siya nasudlan, wala ko nakasulod sa klase kay na atul mo po nga na busy ko og buhat sa ako ang mga props. Pagka busy na ako, wala na ko'y tanatanaw sa akong schedule, na naalay ko'y appointment dito nga sudlan 4, 7, and 9. Kanaan lang tulo. Natol pug alas 4 ko nagpa-schedule o kanang interview. And then naana din nakapabook dito, wala na ako siya nasudlan. Pagkaugma, wala na siya. Gi-cancel na siya sa akong duha ka estudyante katong 7 o 9. Kay wala ko nakasulod. So sayang kay siya. Free talk naman siya. I don't know kung counted ba to siya nga makasweldo ka, pero as wala kay ko nakakuan. So sa katong gusto lang no nga mo join og kanang Palfish online teaching, tan-awa lang sa YouTube daan kung okay ba siya sa inyo ha. Pero para sa ako, okay naman siya. Kung as long as wala kayo nakuanan, pero okay naman, walay problema. So maura to akong video for today, and I hope nga nag-enjoy mo. So sa katong gusto mag-join, i-search lang good ninyo para aware mo sa inyong mga buhaton. Para sa ako ako yun siyang research, but sa first timer kulba yun siya mga besh, kulba as in kay recorded kayo imong gibuhat dito, makita ra nimo. So after this video akong ibutang akong mga screenshot, pakita na ako sa inyo ha kung unsa ni ako ang nabuhat or sa app nga inyong gusto. So I hope you enjoy watching. Yay! I'll give you wala man saan to kung star namang I'll give you trophy. Yay! Bitaw. Don't forget to like and subscribe. Kamsahamnida. Na-addict na ko sa K-drama. Bye!